Kung mamatay ang inahan ug ang amahan, nga ang bata gamay pa, ang mga tao mabalaka dayon. Ingon dayon, "Sus, unsa kay kaugmaon aning bata. Unsao na lang." Mao sa na nahimo sa na nato nga framework nga magsige tag ingon nga ay lang sa kog kuha, Lord, kay gagmay pa intawon akong mga anak. Anak man ano? Unsa na man lang kaugmaon nila ug mawa nako. Ana no? No na. No na karon gipahinumduman ta sa ebanghelyo, matod pa ni San Pedro, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Kung mubiya mi nimo, kinsa may among kapaingnan?" Kakuha mo? Giproklamar ni San Pedro nga bisan pag ni aning tanang mga tao sa kalibutan, tanan nga mga gamhanang tao sa kalibutan, kun wa na gani ka, Ginoo, asa naman lang mi padong? Mao nay sakto gyud unta nga realization ba? Na kung naay Ginoo, bisag mahurot pa nagkamatay ng tanang tao dihang imong kunuhay gisaligan, ginikanan, mataktak kas trabaho, masunog imong balay, musuyo pa gyud imong mga anak, ana, ay lang kabalaka diha basta naa lay Ginoo. Kana mo importante. Mao nang niingon si San Pedro diri, "Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan." Sa ato pa, mas importante nga naay pulong sa Ginoo kaysa naay pagkaon, kaysa naay kwarta, kaysa naay maayong panglawas. Matod pa sa Book of Wisdom, gisulti ni Solomon, ingon siya, "Gimahal ko ang imong kaalam, ang imong mga pulong, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa sa taas nga kinabuhi." Ninduta, no? Ug mao ni ang atong barugan. Bi karon kamo, kinsa may inyong gisaligan? Ang pulong sa Ginoo o ang imong maayong panglawas? Kinsa dinhi ang nagsalig sa or nagsalig sa pulong sa Ginoo? Na. Kanang musugot lang ba nga masakit og cancer? Ha? Bantay mo ha. Ana-ana ra ba na inyong kamot? Ana-ana. Oy, karon gani naga. Naa mo salig sa mga kandidato. Murabag ang eleksyon mo'y makaluwas sa kinabuhi sa mga Pilipinos. Minus na ang nagsalig sa Ginoo. Puwerteng tanang paagi sa pag himos pamaagi aron lang mudaog ang kandidatong gisuportahan o ang kandidato mismo mubuhat sa tanan kay murag para niya ang pagdaog sa eleksyon mao gyud kaugmaon sa iyang kinabuhi. Hangtod na lang noon nga sige ng inawayay, nag-unay nag-away ang ginikanan ug ang mga anak, nag-unay na. Hapon na nasa ko'y nakitaan sa YouTube. Ag atong sang adlaw, ang estudyante man to mo'y ni bash sa iyang professor. Nihilak in taong professor. Agahapon na sad nabaos na sad ang professor na sad mo'y ni bash sa estudyante. Naghikog ang estudyante. Naghikog. Tungod sa grabe kaayong pagpakauwaw diha sa ilang social media nga gihimo sa professor ngadto sa maong estudyante. Hikog. Tungod ani. Tungod anang himuonon karong Lunes. Wa na'y Ginoo. Nya di ra ba gid na sila kasaligan? Ug wa gyud Ginoo, wa. Unsa gud tay mahimo ani mga tawhana? Bisan pag unsa na nila ka powerful, bisag unsa pa na nila ka kunuhay organize, bisag unsa pa na sila ka sa pamaylain, kadato, way mahimo og way Ginoo. Pinangga lagi tas Ginoo. Bisan pa sa atong kabuangon, pinangga lang gid ta. Ug mao na diri sa unang pagbasa, si San Pedro nga mao say nisulti diri sa atong ebanghelyo, "Asa man mi paingon kun wa ka, Ginoo?" Ang kining maong tao nga nahimo ng pangulo sa simbahan, matud pa sa unang pagbasa, nakaayo sad og mga paralitiko, nakabuhi sag minatay. Wa man diay arang sa Ginoo? Bisan pagani ang mga tao nga nagtuo niya, maliwat man niya, makabuhi man sag patay. Sinunan ka ana, wa gyud problema. Og mamatay ta, pagbuot sa Ginoo, pwede sa taniyang buhion bisan pagpatay na. Kung mamatay ka, ginikanan, imong anak gamay pa, ay kamatay diha oy. Ang importante naay Ginoo. Mao na ang ato untang misyon, mao gyud unta ang pagbutang og Ginoo diha sa kinabuhi sa matag tawo. Mao na ang sigihan akong balik-balik diri, unsaon man pagbutang og Ginoo sa atong kinabuhi. Kanang paborito nakong principles nga tulo ka buok A, triple A. Unsa to? Ampo, alagad, ug antos. Ug naa lang taan ang tulo, magsige tag ampo, magsige tag pangalagad, magsige tag antos, kana ang Ginoo kusog kay sa atong kinabuhi. Pero din agita mag-ampo, sige lang tag pangwarta, sige na lang trabaho, patay gyud ka diha. Stress ray labas nimo. Magsige gan ikag panugo, di na gyud ka moalagad, sige kag panugo kay ikunuhay. Pari ka. Aw, ako day pari ko. Patay ginang imong kinabuhi. Sige lang kag kasuko, sige lang nagkusmod imong naong. Nya sige kag likay anang antos, hasta ng pag-antos nga nausab ang colors buhok, di ka kaantos, hasta ng imong kilay, di ka kaantos, hasta ng imong bana, di nimo maantos, hasta ng imong asawa, di nimo maantos, nga imo ginang pinili, patay gyud ka diha, bungkag gyud ang imong kinabuhi, wa na gid nay lami. Kaning ato mga leader sa simbahan, di na mo antos, kinahanglan gyud inigdupa, dako-dako gyud kolekta. Ako, antos man lang kog dawat karon sa mga slot, hinay kay halin. Kay panahon mas eleksyon, basin pa inighuman ani, mukusog-kusog. Ito, antos lang ta. Di apte kausa na ato'y video footage si Mother Teresa of Calcutta nga naggubat dito, tingal ito sa itong dapitang gargubat niya, nga putol man ang kaning kuan, mga connection sa tubig niya dito sa iyang kuan, sa iyang center. Magsaod ka og tubig, ana-ana ra gyud ang tubig ana. Giantosan gyud Mother Teresa og saod nga sa iya dayong pamalandong, niingon dayon siya, "Ang matagto sa tubig, kinabuhi." Nang nakat-on siya daginot sa tubig kay matagto kinabuhi, kay mutuo lang ni ron, mahatag gyud din ako dito sa akong kuan. Wa siya ma-discourage, "Kahinay ba ani oy?" Wa siya magsigreklamo, giantos niya pagsaod. Unsa may kalambuan sa kinabuhi nato? Kanus aman mo lambo kung kamaotang mo antos? Ana bitang magsigig pangayo dihag kwarta, "Naku, antos gumog trabaho." Siya, "Wa may ni hire na mo, pader." "Naku, maghuwat day mo mo hire ninyo, kadaghan anang basura diha sa kilid, antusan na ninyo og hipos. Ana, panglimpyo mo anang mga ni-clog up nga mga kanal, gunahin na ninyong kilid sa karsada, haron dili na na masigig ka puno diha sa sagbot nga nahimo na lang noong blind curve ang dili unta blind curve tungod ana mga sagbot. Gunahin na ninyo." Ay mo paghuwat nga suguon pa mo sa barangay kay wa gyud masuko ninyo diha, inyo nang limpyuhan. Ay lang nagpamutlang mga tanong. Dahil lang duko-duko, kinsa man yung suhol na mo, yung suhol na mo. Kwarta gyud mo ipangindaon. Ayaw pangayog suhol, limpyuhin na diha. Di ba? Ay testing ngayon. Ug wa jud kay buhat kaysa mag-standby lang ka diha, pasinaw ang bangko, huwat og naay mo tugpa nga grasya. Ana, yag na gani kawatonon, kawat dayon. Anang kuan ba, kanang ayaw paghuwat nga trabaho, alagad niya, ampo, simba dire, ampo. Ayaw pagsige dihag tan-aw lang anang unsa diha talan-awon, ampo nya, alagad nya. Human antusa nga wa kay kaon, tanawa, di ba, dangtag pila ka adlaw anay, unsa may hitabo nimo? Patay ka. Di ka mamatay nga sigag trabaho niya, wa kay kaon, pero buhion kas Ginoo, buhion ka niya, naa man siya gahom, buhion ra ka niya. Og iya jud kang dayunon pagpatay, basig dili jud ka para diri karong mga panahon na, padtuon na kanya sa langit niya. Unsa may kalainas kinabuhi dinhi og sa didto sa langit? Way kalainan basta naay Ginoo. Ang kinabuhi dinhi malipayon, malinawon og tagbaw ka basta naay Ginoo sa atong kinabuhi. Ug adto sa kaslangit, samot na sad kay tuwa may Ginoo didto. Mao na matud pa ni sa nga nani Saint Therese of the Child Jesus na siya statement sama sa ani ni San Vicente Ferrer. Mao mo na iyang statement, no? Si Saint Therese of the Child Jesus, nasa na siya statement nga naas iyang imno, gi compose ni Monsignor Rody Villanueva, "I spent my heaven by doing good on earth." Kasabot mo na? Awa mo sabot? Unsa man ang word nga "spent"? Present or past? Ha? Nahitabo na o wa pa mahitabo? O kanindot. Sa ato pa nasinati niya ang langit dinhis kalibutan pinaagi sa pag-ampo, pag-alagad ug pag-antos. Syunan ka atong antosan niya atong iyang TB. 5 ka tuig man tingali itong inantos niya nga di na siya makakitag tao kay gi-quarantine siya for life. Mura bag COVID man nas una ang kanang TB atong panahon na. Murag COVID ba, way kaayuhan. Mao tong kuan siya, isolate siya to hangtod namatay. Pero ang iyang pagka-isolate, ang iyang pagsigig ubo nga perting sakita, iyang gihimong paagis pag-alagad. Giunsa man niya? Gi-offer niya ang iyang loneliness, ang iyang pains, ang iyang sufferings para sa tibuok simbahan. Gani nangayo pa siya dugang pangkasakit sa Ginoo aron daghan siya ika-offer para sa simbahan. Mao to iyang way of serving the church, labi na gyud sa missionary work of the church. O karon, kuan man ta, mission maron ang atong kuan. Church in mission may atong tema karon. Maunay kang Saint Therese. Pero tuwa ra siya sa sulod. Ang iyang pag-ubo, sakit ba kay dang muubo ka ng TB? Suway o, pagpa-TB diya. Tisikita eh. Hutoy sa imong ubo. Nya kanon pag yung imong unod ana mo nang manaot na sila maayo. Mura na lag bukog ug panit na lang na sila. Ana magipang TB ba? Ambot o butangan na sila antina, mobalik siguro na sila dako-dako. Ana, smart TV na to ba? Smart TV. Pero di man to smart TV. Pero malipayon kay siya. Saint Therese. Ito. Testingin na ninyo, iguli sa inyo ron. Ampo, man naman mo ampo dire. Iguli ron alagad. Ay, gyud panugo. Ha? Sige ra mamugduko. Sige, ano. Nya ay gyud kuan, ay gyud panugo. Bisag karon lang adlaw, gikan karong orasa hangtod karong gabi. Ana hangtod ikatuog nimo ba? So ayan, kita kontesta, ako hinugo ang sagay ko. Di kita manugo, ha? Na, agree mo dili? Nganong sige ra mo pahiyom ka nang ana o ana? Ana, sige, kanang ni Anas kamot, nana mo'y Ginoo. Ang uban kasi sige lang kinopon. Hala ka rin. Ang nabuangon kay no? Hadlok jud kay ng alagad. Pero mauna ang gikumpanya karon aning atong mga kuan. Nag-away gud sila kay mga lagad, mga buangon. Ingon ko, kinahanglan pa ba nang mag-away ta aron ta makaalagad? Binuang na eh. Kinahanglan pa bang Imo ginang daoton ang imong isigkatawo para makaalagad ka sa atong nasod. Oh, that is foolishness. Foolishness. Kamo, kinahanglan pa gid mo mangaway para ikay muhugas sa plato sa inyong balay? Mangaway gyud ka kay di gyud ka pailog anang hugas plato. Kinahanglan gyud ka mangaway sa imong bana kay ikaw gyud manghuga, ikaw gyud manglaba sa iyang bulingon. Mag-away mo ana? Di uy. Wa gyud mag-away kung moalagad ta. Ang mag-away kung mangwarta na ta. Mao na nay mag-away. So kanang mga palaaway, mga hingwarta na. Kanang mag-away sa posisyon, hingwarta na. Kay ang posisyon na may suhol. Munang gusto ma-promote kay dako og suhol. Pero og ma-promote ka, dako baya imong responsibility? Kinsa goy mag-away para pag-atiman anang naa ang mga buang dinhi sa tong katilingban aron i-rehab sila? Kinsa goy mag-away aron hutdo na ang tanang mga gitawag na tong clog up diha sa kanal nga inig inig uwan og kusog, mura nag swimming pool ang atong kasagaras, mga karsada? Nay mag-away pagkuha na? Kinsa goy mag-away aron maghimog mga karsada ngadto sa atong mga kaniniang kabungturan nga galisod ang atong mga mag-uuma pagdaha sa ilang produkto kay way karsadang tarong? Kinsa goy mag-away ana kun wa lang gid nay kwarta diha? Di gyud mag-away. Kapoy anang siging bulldoze dito nya wa kay sweldo. Kapoy anang magsigi kag guide dito unsaon pagsimento na aron manindot nya di katagaan og sweldo. Pero naa may kwarta, nag-away na. Ambot ni ang nagmisa, naa sa ka ni kwarta? Naa ni kwarta, wa? Testingan na to. Nindog ta.